Roma Kapitulo 1. Gikan ni Pablo nga ulipon ni Kristo Jesus, gipili sa pagkaapostol o gitawag sa Dios aron magsangyaw sa maayong balita. Dugay nang gisaad sa Dios ang maayong balita diha sa balaang kasulatan pinaagi sa iyang mga propeta, ug mahitungod kini sa iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo. Natawo siya nga kaliwat ni David, ug sa iyang espirituhanong pagkabalaan gipadayag siya nga anak sa Dios uban sa dakong gahom pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo nadawat gikan sa Dios ang katungod sa pagkaapostol, aron tungod ug alang sa iyang ngalan makabig ang tanang katawhan, aron motuo sila ug motuman. Lakip kamo nga anaa sa Roma nga gitawag sa Dios aron maiya ni Hesukristo. Busa gisulatan ko kamong tanan nga mga taga Roma nga gihigugma ug gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya ug kalinaw sa Dios nga atong Amahan ug sa atong Ginoong Hesukristo. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios pinaagi kang Hesukristo alang kaninyong tanan, kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. Ang Dios nga akong gialagaran sa bug-os kong kasing-kasing pinaagi sa pagwali sa maayong balita mahitungod sa iyang anak. Saksi nga kanunay ko kamong gilakip sa akong mga pag-ampo. Nag-ampo ako sa Dios nga niining higayuna, mahinayon na gayud ako pagduaw kaninyo, kay buot akong makikita kaninyo aron kabahinan ko kamo sa espirituhanong panalangin nga makapalig-on kaninyo. Ang buot kong ipasabot mao nga magdasigay kita sa atong isig kapagtuo. Mga igsuon, gusto ko nga masayran ninyo nga makadaghan na unta ako nagplano pagduaw kaninyo apan may nakababag kanako. Buot usab akong makapangani diha kaninyo ingon sa akong gibuhat diha sa ubang mga dili Hudiyo. Kay may katungdanan ako alang sa tanang katawhan, sa mga Grego ug sa mga dili Grego, sa mga maalamon ug sa mga walay alamang. Busa dako ang akong tinguha sa pagwali usab sa maayong balita nganha kaninyo nga nagpuyo sa Roma. Dili ko ikaulaw ang maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios aron sa pagluwas sa tanan nga motuo, una sa mga Hudiyo ingon man sa mga dili Hudiyo. Kay gipadayag sa maayong balita ang paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tao, ug kini pinaagi sa pagtuo gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan. Sumala sa kasulatan, ang gihimong matarong sa Dios mabuhi pinaagi sa pagtuo. Gipadayag gikan sa langit ang kapungot sa Dios batok sa tanang pagkadili Diosnon ug pagkadautan sa mga tao nga nagsanta sa kamatuoran pinaagi sa mangilad nga pagkinabuhi. Kay unsay mahimong masayran mahitungod sa Dios, wala matago ngadto sa mga tao, kay ang Dios gayod mao'y nagpadayag niini ngadto kanila. Sukad nabuhat sa Dios ang kalibutan, tin-aw kaayo nga nakita diha sa mga butang nga gibuhat sa Dios ang iyang dili makita nga mga kinaiya nga mao ang iyang gahom nga walay katapusan ug ang iyang pagka-Dios. Busa wala sila'y kapangatarungan. Nahibalo sila sa Dios apan wala sila nagpasidungog kaniya ingon nga Dios o magpasalamat kaniya. Ang ila hinuong mga hunahuna pulos binuang ug nangitngita ng ilang mga salabutan. Matud nila maalam sila apan mga buang-buang diay. Imbis himayaon nila ang Dios nga walay kamatayon, mao hinuoy gihimaya nila ang mga larawan nga gibuhat sama sa dagway sa tao o sa mga langgam o sa mga mananap o sa mga hayop nga nagkamang. Tungod niini gipasagda na lang sila sa Dios diha sa malaway nga gitinguha sa ilang kasing-kasing ug gibuhat nila ngadto sa usag-usa ang salawayong mga butang. Gipulihan nila bakak ang kamatuoran mahitungod sa Dios ug maoy ilang gisimba ug gialagaran ang binuhat sa Dios imbis ang magbubuhat nga mao untay angayng daygon hangtod sa kahangturan. Amen. Tungod sa gibuhat sa mga tao, gipasagda na lang sila sa Dios ngadto sa makauulaw nga mga kailibgon, bisan gani ang mga babae
wala magsubay sa naandang paggamit sa ilang pagkababae, ug ang mga lalaki usab wala na makigilawas sa mga babae, kundili sa ilang isig kalalaki tungod sa kaulag. Ang isig kalalaki nagunay pagbuhat ug talamayong mga buhat, busa nahiaguman nila ang silot nga angay kanila. Tungod kay ang mga tao wala man moila sa Dios, gipasagdan na lang sila sa Dios diha sa mahugang huna-huna ug sa lawayong mga buhat. Napuno sila sa tanang matang sa kangilan, sa pagkadautan, sa kahakog, sa bisyo, sa kasina, sa pagpatay, sa panag-away, sa panlimbong ug sa kalaway. Manlibak sila ug magginautay sa usag-usag. Nagdumot sila sa Dios, mga hambugero, mapahitason ug andakan. Tigmugna sila dautan ug musukol sa ilang mga ginikanan. Mga buang-buang sila, dili mutuman sa ilang mga saad, ug wala sila'y kaluoy o pagbati sa uban. Nasayod sila nga ang balaod sa Dios nag-ingon nga ang mga tao nga nagkinabuhi ni ining paagiha angay sa kamatayon. Apan nagpadayon sila sa pagbuhat ni ining mga butanga ug gidasig pagayod nila ang uban sa pagbuhat usab ni ini. Roma Kapitulo 2. Busa bisag kinsa ka pa, wala kagayoy katarungan nga maghukom sa uban. Kay kun maghukom ka sa uban apan nagbuhat ka usab sa ilang gibuhat, gihukman mo ang imong kaugalingon. Nasayod kita nga gipasikad sa kamatuoran ang hukom sa Dios batok sa mga tao nga nagbuhat ni ining mga butanga. Nagtuo ka ba nga makalinggawas ka sa silot sa Dios kung gisaway nimo ang gibuhat sa uban apan mauusab di ay ang imong gibuhat? O giabusahan ba nimo ang iyang pagkamaluluyon o pagkamainantuson o pagkamapailubon? Wala ka ba masayod nga gikaluy-an ka sa Dios aron ka maghinulsol? Apan gahi kag ulo, busa gihimo mo ang imong kaugalingon silot nga labi pang dako niya sa adlaw nga ipadayag na ang kasuko sa Dios ug matarong nga hukom sa Dios. Kay hukman sa Dios ang matag tao sumala sa iyang nabuhat. Alang ni adtong mga tao nga nagpadayon pagbuhat ug maayo ug nagtinguha sa himaya, sa kadungganan ug sa kinabuhing walay katapusan, hatagan sila sa Dios sa kinabuhing dayon, apan ipahamtang sa Dios ang iyang kasuko ug kapungot ngadto sa mga tao nga naghunahuna lamang sa ilang kaugalingon ug nagsalikway sa kamatuoran ug magbuhat sa dautan. Sakiton ug paantuson ang tanan nga nagbuhat og dautan, una ang mga Hudiyo ug unya ang mga dili Hudiyo. Apan hatagan sa Dios og himaya, dungog ug kalinaw ang tanang nagbuhat og maayo, una ang mga Hudiyo ug unya ang mga dili Hudiyo, kay walay pinalabi ang Dios. Ang tanan nga nakasala nga wala mailalom sa balaod ni Moises, laglagon apan dili pinasikad sa balaod. Ang tanan nga nakasala sa ilalom sa balaod, hukman pinaagi sa balaod. Kay dili pinaagi sa pagpamati sa balaod nga ang mga tao mahimong matarong atubangan sa Dios, kundili pinaagi sa pagbuhat sa gisugo sa balaod. Ang mga dili Hudiyo wala mailalom sa balaod, apan kun sa kinaugalingon nilang paningkamot, magbuhat sila sa gisugo sa balaod, kana nahimong balaod alang kanila, bisan tuod wala sila mailalom sa balaod. Ang ilang binuhatan nagpakita nga ang gisugo sa balaod nasulat diha sa ilang kasing-kasing. Ang ilang mga konsensya nagpakita usab nga kini tinuod sanglit ang ilang mga hunahuna usahay naglaban kanila ug usahay nagsupak kanila. Sumala sa maing balita nga akong giwali, mao kini ang mahitabo unya niadtong adlaw nga ang Dios pinaagi kang Hesukristo maghukom
sa tinagong mga hunahuna sa mga tao. Apan ikaw nag-ingon nga ikaw Hudiyo, ug nagsalig sa balaod, ug nanghambog nga Diosnon ka, ug nasayod unsay kabubuton sa Dios alang kanimo, ug gitudloan ka unsay matarong sumala sa balaod. Nandikuro ka nga ikaw giya sa mga buta, kahayag sa anaa sa kangitngit, magtutudlo sa mga buang-buang, ug sa mga walay alamag. Nasayod ka nga anaa sa balaod ang kahupnganan sa kahibalo ug sa kamatuoran. Kay ikaw nagtudlo man sa uban, nganong dili mo man tudloan ang imong kaugalingon. Nagwali ka man nga gidili ang pagpangawat, mangawat ka ba diay. Nag-ingon ka nga ayaw panapaw, manapaw ka ba diay. Gilikayan mo man kaha ang mga Diyos-Diyos, kawatan mo ba diay ang mga templo. Nanghambog ka man nga nagtamod ka sa balaod sa Dios, pakaulawan mo ba diay ang Dios pinaagi sa paglapas sa iyang balaod. Kay nag-ingon ang kasulatan, tungod kaninyong mga Hudiyo, ipasipad-an sa mga dili Hudiyo ang ngalan sa Dios. Kung tumanon mo ang balaod, magpulos ang imong pagkatinuli. Apan kung lapason mo ang balaod, maayo pa lang nga wala ka magpatuli. Kung ang mga dili Hudiyo nga dili tinuli nagtuman sa gisugo sa balaod, dili ba ang Dios mag-ila kanila nga tinuli? Ug kadtong mga dili tinuli apan nagtuman sa balaod, maghukom kaninyong mga nagtamod sa balaod ug mga tinuli, kay gilapas man ninyo ang balaod. Kay ang matuod nga Hudiyo dili kadtong sa panagway lamang, o ang matuod nga pagkatinuli anaa sa gawas o sa lawas lamang. Ang matuod nga Hudiyo mao ang Hudiyo diha sa kasing-kasing, kay ang matuod nga pagkatinuli mao ang anaa sa kasing-kasing, ug buhat kini sa Espiritu sa Dios, dili sa sinulat sa balaod. Makadawat kining tawhana og pagdaay gikan sa Dios, dili gikan sa mga tao. Roma Kapitulo 3. Nakabintaha ba ang mga Hudiyo sa mga dili Hudiyo? May kapuslanan ba ang pagkatinuli? Daghan, una sa tanan, gipiyal sa Dios ang iyang mensahe ngadto sa mga Hudiyo. Unsa may anaa ni ana kung pipila kanila wala magmatinud-anon? Nagpasabot ba kini nga tungod kay wala sila magtuman, ang Dios dili usab motuman sa iyang saad? Wala. Magpabilin nga matinumanon, matinud-anon ang Dios, bisan pa ug bakakon ang tanang mga tao. Sumala sa kasulatan, ang imong pagkatinuli makita gayud nga matarong ka, ug mudaog ka sa dihang hukman ka. Apan kon ang atong pagkadautan makapadayag hinuon sa pagkamatarong sa Dios, muingon ba kita nga dili matarong ang Dios sa iyang pagsilot kanato? Nagsulti lang ako sa mahimong isulti sa mga tao. Dili gayod, kay kung dili matarong ang Dios, unsaon man niya paghukom sa kalibutan? Apan kun ang pagbakak makapasidungog hinuon sa Dios, pinaagi sa pagpatinaw pag-ayo sa iyang kamatuoran, nganong hukman pa man ako ingon nga makasasala. Nganong dili na lang kita moingon, magbuhat kitag dautan aron resulta ang maayo. Gani may nag-insulto kanako pinaagi sa pagpasangil nga ako nagsulti niining mga butang. Silutan gayud sila sa angay kanila. Karon, mas maayo pa ba kitang mga Hudiyo kaysa mga dili Hudiyo? Dili. Sumala sa giingon ko na, ang tanan Hudiyo ug dili Hudiyo na ilalom sa gahom sa sala. Kay ang kasulatan nag-ingon, wala gayoy tao nga matarong, walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan namiya gikan sa Dios ug nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat og maayo, wala bisan usa. Ang tutunla nila sama sa binuksang lubnganan, gigamit nila ang ilang mga dila sa pagpanlimbong, ug nanggula sa ilang mga ngabil ang kamandag sa bitin. Puno sa pait nga mga tunglo ang ilang mga baba.
ipakasayon nila ang pagpatay, dihay kalaglagan o kasakitan sa ilang giagian. Wala sila mahibalo sa dalan sa pakigdait, ug wala sila magbaton og kahadlok sa Dios. Karon nasayod kita nga ang tanang sugo sa balaod alang lamang niadtong nailalom sa balaod, aron wala kitay ikabalibad ug aron mailalom ang tibuok kalibutan sa paghukom sa Dios. Kay walay mahimong matarong atubangan sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod. Ang mahimo lamang sa balaod mao ang pagpaila sa tao nga siya nakasala. Apan karon gipadayag sa Dios ang iyang paagi sa paghimong matarong sa mga tao ug kini dili pinaagi sa balaod. Gipamatud-an kini sa balaod ug sa mga propeta. Gihimong matarong sa Dios ang mga tao pinaagi sa ilang pagtuo kang Hesukristo, kay managsama man ang tanang mga tao. Nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Apan pinaagi sa grasya nga gigasa sa Dios ngadto kanila. Mahimo sila mga matarong pinaagi kang Kristo Jesus nga nagluwas kanila. Gihatag siya sa Dios aron pinaagi sa iyang dugo mapasaylo ang mga sala sa motuo kaniya. Niining paagiha ipakita sa Dios ang iyang pagkamatarong ug tungod sa iyang pagkamapailubon wala niya tagda ang ilang mga sala kaniadto. Apan karon gitagad na niya ang mga sala sa mga tao aron pagpakita nga siya matarong ug himuon niyang matarong ang tanan nga motuo kang Hesus. Karon unsa na may angay tang ipanghambog? Wala nganuman. Tungod ba kay ang mga tao nagtuman sa balaod? Dili, kundili tungod sa iyang pagtuo. Kay maoy atong gituuhan nga ang tao himuong matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. O Dios ba lamang di ay siya sa mga Hudiyo? Di ba Dios man usab siya sa mga dili Hudiyo? Matuod nga siya Dios usab nila, tungod kay usara ang Dios. Himuon niyang matarong ang mga Hudiyo pinasikad sa ilang pagtuo ug ang mga dili Hudiyo himuon niyang matarong pinaagi usab sa ilang pagtuo. Nagpasabot pa kini nga gisalikway nato ang balaod tungod sa pagtuo? Wala. Gilig-on hinuon nato ang balaod. Roma Kapitulo 4. Busa unsa may atong ikasulti mahitungod kang Abraham nga amahan sa atong kaliwat. Kung gihimo pa siyang matarong sa Dios tungod sa iyang nahimo, may katarungan unta siya sa pagpasigarbo apan dili sa atubangan sa Dios. Kay ang kasulatan nag-ingon, mituo si Abraham sa Dios ug tungod sa iyang pagtuo ang Dios nag-isip kaniya nga matarong. Ang tao nga nagtrabaho suhulan, apan ang suhol dili maisip nga gasa, kay iya mang gihaguan. Apan ang tao nga wala magsalig sa iyang binuhatan, kundili nagsalig hinuon sa Dios, kinsa nag-isip sa makasasala nga walay sala, siya isipon nga matarong tungod sa iyang pagtuo. Mao kini ang giingon ni David nga bulahan ang tao nga gihimong matarong sa Dios, tungod dili tungod sa bisan unsa niyang buhat. Bulahan gayud ang mga tao nga gipasaylo sa Dios ang ilang kalapasan o gitabunan ang ilang mga sala. Bulahan gayud ang tao kansang mga sala dili na hinumduman sa Ginoo. Sa mga tinuli ra ba diay ang kabulahanan nga gihisgutan ni David? Dili. Ila usab kini sa mga dili tinuli. Kaysa amo nang giingon, si Abraham mituo sa Dios ug tungod sa iyang pagtuo ang Dios nag-isip kaniya nga matarong. Kanus-a man kini mahitabo? Sa wala pa ba natuli si Abraham o sa natuli na? Nahitabo kini sa wala pa siya matuli. Dili sa natuli na siya. Kay gituli siya, human siya motuo sa Dios ug ang iyang pagkatinuli mao itimaan nga tungod sa iyang pagtuo ang Dios miisip kaniya nga matarong
bisag wala pa siya tulian. Busa si Abraham, mao ang espirituhanong amahan sa tanang mutuo sa Dios ug gihimo silang matarong sa Dios. Bisag dili sila tinuli. Siya usab ang amahan sa mga tinuli, dili lang kay sila natuli kundili tungod kay mituo man sila sama sa pagtuo ni Abraham sa wala pa siya tulian. Gisaad sa Dios kang Abraham ug sa iyang mga kaliwat nga maiya ang kalibutan. Gihimo kining maong saad dili tungod kay gituman ni Abraham ang balaod, kundili tungod kay mituo siya o gihimong matarong sa Dios. Kay kun ihatag ngadto sa mga tao nga nagtuman sa balaod ang mga saad sa Dios, walay kapuslanan ang pagtuo ug kawang lang ang saad sa Dios. Ang balaod nagdala sa kasuko sa Dios, apan kun walay balaod, walay kapuslanan. Busa ang saad madawat pinasikat sa pagtuo aron maangkon gayud kini, ingon nga gasa sa Dios alang sa tanang kaliwat ni Abraham. Dili lamang kanila nga nagtuman sa balaod, kundili niadtong nagtuo usab sama kang Abraham. Kay si Abraham mao ang espirituhanong amahan natong tanan. Sumala sa giingon sa kasulatan, gihimo ko ikaw nga amahan sa daghang mga nasod. Busa na dawat ni Abraham ang saad atubangan sa Dios ug gituuhan niya. Ang Dios nga nagbanhaw sa mga patay ug nagmugna sa tanan nga wala kaniadto. Mituo ug milaom si Abraham bisan sa panahon nga wala siya'y paglaom nga makaanak pa. Busa nahimo siyang amahan sa daghang mga nasod, sumala sa giingon sa kasulatan. Ingon kadaghan sa mga bituon ang imong kaliwat. Hapit na siya mausa ka gatos ka tuig, apan bisag nagkango-kango na siya, ug si Sara dili na makaanak. Wala siya kawadig pagtuo nga makaanak pa sila. Wala siya kawadig paglaom nga matuman gayod ang gisaad sa Dios kaniya, kay ang iyang pagtuo naghatag man kaniya gahom o gidayeg niya ang Dios. Kay nasiguro niya nga ang Dios makahimo gayod sa pagtuman sa iyang gisaad. Busa si Abraham gihimong matarong sa Dios tungod sa iyang pagtuo. Ang pulo nga gihimo siyang matarong wala isulat alang lamang kaniya. Gisulat kini alang usab kanato nga himuong matarong kay nagtuo man kita kaniya nga nagbanhaw kang Hesus nga atong Ginoo. Gitugyan siya aron patyon tungod sa atong mga sala ug gibanhaw aron himuon kitang matarong. Roma Kapitulo 5. Kay gihimo naman kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. May panagdait na kita uban sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi kaniya, makahimo na kita sa pagpahimulos sa grasya sa Dios, diin nagkinabuhi kita karon, ug nagmalipayon diha sa paglaom nga kaambit gayud kita sa himaya sa Dios. Nagmalipayon usab kita diha sa atong mga pag-antos, kay nasayod man kita nga ang mga pag-antos maghimo kanatong malahutayon. Ang paglahutay makahimo kanato nga mahimut-an sa Dios ug ang iyang kahimuot naghatag kanatong paglaom. Dili gayud kita pakyason niining paglauma, kay gibuo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Kay sa panahon nga wala pa kitay mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga daotan sa panahon nga gipili sa Dios. Malisod sa tao ang pagpakamatay alang sa usa ka taong matarong. Tingalig adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tao. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang pagigugma kanato,
kaysa makasasala pa kita nagpakamatay si Kristo alang kanato. Ug karon gihimo na kitang matarong pinaagi sa iyang dugo. Labi pagayod nga luwason kita niya gikan sa kasuko sa Dios. Kaniadtong mga kaaway pa kita sa Dios, gipasiguli kita ngadto sa Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Ug karon nga kita napasiguli na ngadto sa Dios, labi pagayod nga luwason kita niya gikan sa kinabuhi ni Kristo. Apan dili lang kay kanara, nagmalipayon usab kita diha sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpasiguli kanato ngadto sa Dios. Miabot sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo, ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan, kay nakasala man ang tanang tao. Dinhina sa kalibutan ang sala, sa wala pa ihatag ang balaod. Apan diin walay balaod, wala usay sala. Apan sukad sa panahon ni Adan, hangtod sa panahon ni Moises, ang tanang tao giharian sa kamatayon, bisan kadtong wala makasala, sama sa pagpakasala ni Adan sa iyang paglapa sa sugo sa Dios. Naghulagway si Adan sa usa ka tawo nga umaabot. Apan dili man nagsama kining duha, kay dili sama sa sala ni Adan ang gasa sa Dios. Kay kung daghan ang nangamatay tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, labi pang dako ang grasya ug ang gasa sa Dios nga maangkon sa daghang mga tawo sa usa ka tawo nga mao si Hesukristo. Ug managlahi ang resulta sa gasa sa Dios ug sa sala sa usa ka tawo, kay gipahamtang ang silot tungod sa maong usa ka sala. Apan human sa daghang pagpakasala, gihatag ang gasa aron paghimong matarong sa tawo. Kung tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo naghari ang kamatayon pinaagi sa maong tawo, labi pang magmadaugon sa ilang pagkinabuhi kadtong nakadawat sa maong grasya, sa madagayaong grasya sa Dios ug sa gasa sa iyang pagkamatarong pinaagi kang Hesukristo. Busa ang pagpakasala sa usa ka tawo mao'y nahimong hinungdan nga silutan ang tanan. Apan pinaagi sa matarong nga buhat sa usa ka tawo maluwas ug makaangkon sa kinabuhi ang tanan. Pinaagi sa pagkamasupilon sa usa ka tawo, daghan ang gihimong matarong sa Dios. Gihatag ang balaod aron modugang ang kalapasan, apan diin midaghan ang sala, labaw pang midagaya ang grasya. Busa ingon nga naghari ang sala pinaagi sa kamatayon, pinaagi sa pagkamatarong nga magdala kanato ngadto sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo. Roma Kapitulo 6. Busa unsa may atong ikasulti karon, magpadayon ba kita sa pagpakasala aron modugang ang grasya sa Dios? Dili gayud, kay mahitungod sa pagpakasala patay na kita busa unsaon man nato pagpadayon pagkinabuhi diha sa sala. Nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato nahiusa kita kang Kristo Jesus, busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini sa pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya ug miambit sa iyang kamatayon, aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa himayaong gahom sa amahan, kita usab angay nga magkinabuhi sa bag-ong kinabuhi. Kay kung nahiusa kita kaniya diha sa iyang pagkamatay, mahiusa usab kita kaniya kung banhaw na kita, ingon nga gibanhaw siya. Kay nasayod kita nga ang atong daan ug makasasala nga pagkatao gilansang na uban ni Kristo aron malaglag kini ug dili na kita maulipon sa sala.
Kay wala nay gahom ang sala ngadto sa mga tawo nga patay na. Kung namatay kita uban kang Kristo, gituuhan nato nga mabuhi kita uban kaniya. Kay nasayod kita nga si Kristo gibanhaw ug dili gayud siya mamatay pag-usab, ug ang kamatayon wala nay gahom ibabaw kaniya. Ang iyang kamatayon mao ang kamatayon nga nagwagtang sa sala, makausa alang sa tanang panahon, ug nagkinabuhi siya karon alang lamang sa Dios. Busa isipa ang inyong kaugalingon nga patay na sa pagpakasala, apan buhi alang sa Dios, hiniusa kang Kristo Jesus. Busa ayaw na paharia ang sala diha sa inyong mga lawas nga may kamatayon, aron dili na kamo madaog sa inyong kailibgon. Ayaw usab ninyo itugyan ang bisan unsang bahin sa inyong lawas aron gamiton sa daotang katuyuan. Hinuon, itugyan ang inyong kinabuhi ingon nga mga gibanhaw gikan sa kamatayon, ug itugyan ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios aron gamiton alang sa matarong nga katuyuan. Kinahanglan nga dili na kamo magpaulipon sa sala, kay dili man kamo ilalom sa balaod, kundili ilalom na sa grasya sa Dios. Karon unsa man, magpakasala ba di ay kita? Tungod kay dili naman kita ilalom sa balaod, kundili ilalom na sa grasya sa Dios? Dili gayod. Nasayran ninyo nga kun matinumanon kamo nga magpaulipon ni bisan kinsa, ulipon kamo niya. Kung nagpaulipon kamo sa sala, ulipon kamo sa sala, ug moresulta kini sa kamatayon. Kung magmatinud-anon kamo sa Dios, moresulta kini sa inyong pagkamataron. Apan salamat sa Dios, kay bisan ug kaniadto na ulipon kamo sa sala, karon sa kinasingkasing nagmatinumanon kamo sa mga pagtulunan nga nadawat ninyo. Giluwas kamo gikan sa sala ug nangahimo ng mga ulipon sa pagkamatayon. Tungod sa inyong tawhanong kahuyang, gigamit ko ang yanong mga puno. Kung kaniadto gigamit ninyo ang inyong kaugalingon alang sa mga buhat nga malaway ug daotan, karon gamitan na ang inyong kaugalingon alang sa mga buhat nga matarong ug sa balaan nga katuyuan. Kaniadto sa ulipon pa kamo sa sala, dili kamo ulipon sa pagkamataron, ug unsa may kaayuhan nga naani ninyo sa inyong pagbuhat ug mga butang nga karon gikaulaw na ninyo, kamatayon ra gayud ang sangputanan. Apan karon nga naluwas na kamo gikan sa sala ug nag-alagad na sa Dios, ang balos nga madawat ninyo mao ang pagkabalaan nga mosangpot sa kinabuhing walay katapusan. Kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga anaa kang Kristo Jesus na atong Ginoo. Roma Kapitulo 7. Mga igsuon, sa walay duha-duha makasabot kamo sa akong isulti, kay nasayod man kamong tanan sa balaod, nga ang tao ubos lamang sa balaod samtang buhi pa siya. Pananglitan, ang babaeng minyo ubos sa gahom sa iyang bana, sumala sa balaod samtang buhi pa ang iyang bana. Apan inigkamatay sa iyang bana, nahiling gawas na siya gikan sa maong balaod. Usa kun makipuyo siya laing lalaki samtang buhi pa ang iyang bana, tawgon siya mananapaw. Apan inikamatay siyang bana, gawas no na siya ug dili tawgon nga mananapaw kung magminyo siya laing lalaki. Kamo usab mga igsuon, patay na sa balaod, kay bahin man kamo sa lawas ni Kristo. Karon iya na kamo ni Kristo nga gibanhaw aron magkinabuhi kita nga mapuslanon alang sa Dios. Kaysa nagkinabuhi pa kita sumala sa tawhanong kinaiya, ang atong mga daotang kailibgon
Nya gipukaw sa balaod maoy nagahom sa atong lawas ug kamatayon ang sangputanan niini. Apan karon gawas no nakita gikan sa balaod kay patay naman kita sa balaod nga kaniadto nagbilanggo kanato. Dili na kita mag-alagad ubos sa daang balaod nga sinulat kundili diha na sa bag-ong kinabuhi nga iya sa espiritu. Karon unsa may ikasulti nato? Daotan ba di ay ang balaod? Dili. Gani kun dili patungod sa balaod, dili unta ako makaila unsay sala. Ug dili usab ako makaila unsay kaibog kun wala pay balaod nga nag-ingon ayaw kaibog. Apan diha sa kasuguan ang sala nakahigayon paghimo sa tanang matang sa kaibog dinhi sa akong kasing-kasing. Kay patay ang sala kun wala pay balaod. Kaniadto buhi ako sa wala pay kasuguan. Apan sa diha nay kasuguan mitungha ang sala ug namatay ako. Mauntay tuyo sa kasuguan ang paghatag og kinabuhi. Apan nahimo hinuon kining hinungdan sa akong kamatayon. Kay ang sala nakahigayon man sa pagpandimbong kanako pinaagi sa kasuguan. Ug pinaagi sa kasuguan gipatay ako sa sala. Ang balaod balaan ug ang kasuguan balaan. Matarong ug maayo. Nagpasabot ba kini nga ang maayo maoy nakapatay kanako? Dili. Apan gigamit sa sala ang maayo ingon nga hinagiban sa pagpatay kanako aron madaya gayud ang matuod nga kinaiya sa sala. Busa pinaagi sa kasuguan nahimong labi pangilad ang sala. Nasayod kita nga ang balaod espirituhanon apan unodon ako nga gibaligya ingon nga ulipon sa sala. Wala ako makasabot sa akong gibuhat. Wala ko buhata ang buot kong buhaton. Hinuon gibuhat ko ang mga butang nga akong gidumtan. Busa kung gibuhat ko ang dili ko buot nga buhaton. Nagpaila kini nga uyon ako nga matarong ang balaod. Busa dili ako mao ang nagbuhat niini kundi ang sala nga ania kanako. Nasayod ako nga wala gayoy maayo nga ania kanako sa akong pagkatawhanon. Kay bisan may tinguha ako sa pagbuhat sa maayo, dili ako makahimo. Dili ako makahimo sa pagbuhat sa maayo nga buot kong buhaton, apan gibuhat ko hinuon ang daotan nga dili ko buot buhaton. Kung gibuhat ko ang dili ko buot buhaton, nagpasabot kini nga dili ako maoy nagbuhat niini kun dili ang sala nga niya kanako. Busa nasayran ko kining usa ka balaod. Sa higayon nga buot kong buhaton ang maayo, ang daotan hinuon ang akong mabuhat. Gikahimutan ko ang balaod sa Dios sulod sa akong kasing-kasing. Apan ania usab kanako ang usa ka balaod nga sukwahi sa balaod nga nauyon sa akong hunahuna ug kini naghimo kanakong ulipon sa balaod sa sala nga ania sa akong lawas. Pagkaalaot ko gayud kinsabay muluwas kanako gikan niining lawas nga nagduot kanako ngadto sa kamatayon. Salamat sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Busa mao kini ang akong kahimtang. Gialagaran ko ang balaod sa Dios sa akong hunahuna lamang, apan ang akong lawas nung kinaiya nag-alagad sa balaod sa sala. Roma Kapitulo 8. Tungod niini karon dili na hukman sa silot ang nahiusa kang Kristo Hesus. Kay ang balaod sa espiritu nga naghatag og kinabuhi diha sa pagkahiusa kang Kristo Hesus nagluwas kanako gikan sa balaod sa sala ug sa kamatayon. Ang wala mahimo sa balaod tungod sa kahuyang sa tao gihimo sa Dios. Gihukman niya ang sala diha sa kinaiya sa tao pinaagi sa pagdala sa iyang anak nga mianhi ingon nga tao aron paglaglag sa sala. Gihimo kini sa Dios aron ang katarungan ng gipangayo sa balaod matuman dinhi kanato
nga nagkinabuhi na sumala sa espiritu, dili sumala sa tawhanong kinaiya. Kay kadtong nagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya, kan naghuna-huna kanunay sa mga butang nga tawhanon, ingon nga kadtong nagkinabuhi sumala sa espiritu, naghuna-huna kanunay sa espirituhanong mga butang. Ang paghuna-huna kanunay sa mga butang nga tawhanon musangpot sa kamatayon, apan ang paghuna-huna kanunay sa mga butang nga espirituhanon musangpot sa kinabuhi ug kalinaw. Busa kaaway sa Dios ang tao nga kanunay maghuna-huna sa mga butang nga tawhanon, kay dili man siya motuman sa balaod sa Dios ug dili gayud siya makatuman niini. Ang tao nga nagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya, dili gayud makapahimuot sa Dios. Apan wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya, kun dili sa espiritu, kung tinuod man o galing nga ang espiritu sa Dios ana-ana sa inyong kasing-kasing. Kadtong walay espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Apan kung nagpuyo si Kristo sa inyong kasing-kasing, bisan patay ang inyong lawas tungod sa sala, ang espiritu kinabuhi alang kaninyo tungod kay gihimo man kamong matarong sa Dios. Kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang espiritu sa Dios nga nagbanhaw kang Hesus, siya nga nagbanhaw kang Hesus muhatag usab og kinabuhi sa inyong madunot nga lawas pinaagi sa iyang espiritu nga anaa kaninyo. Tungod ni ana, mga igsuon, obligado kita sa pagkinabuhi dili sumala sa tawhanong kinaiya. Kay kun magkinabuhi kamo nga minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayud kamo. Apan mabuhi gayud kamo kung pinaagi sa espiritu, patyo ninyo ang tawhanong binuhatan. Ang tanang gimanduan sa espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. Kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo dili magulipon kaninyo aron kamo mahadlok. Ang maong espiritu maghimo hinuon kaninyo nga mga anak sa Dios. Tungod niini makasangpit na kita sa Dios pinaagi sa pag-ingon, Amahan, Amahan ko. Makighiusa ang maong espiritu sa atong espiritu aron pagmatuod nga kita mga anak sa Dios. Ug kay mga anak man kita niya, madawat nato ang mga panalangin nga gitagana sa Dios ug madawat nato kini uban kang Kristo. Kay kun makigambit kita sa iyang mga pag-antos, makaambit usab kita sa iyahang himaya. Giisip ko nga ang atong mga pag-antos niining panahona dili gayud ikatandi sa himaya nga ipadayag unya kanato. Mahinang punon nga nagpaabot ang kabuhatan nga ipadayag sa Dios ang iyang mga anak. Kay gitugutan sa Dios nga mahimong kawang ang kabuhatan, dili tungod sa kaugalingong pagbuot niini kundi tungod sa pagbuot sa Dios. Apan bisan pa niini nagpabilin ang paglaom, kay luwason man gayud ang kabuhatan gikan sa kaulipnan sa pagkamadunoton ug makaambit kini sa mahimayaong kagawasan sa mga anak sa Dios. Nasayod kita nga hangtod karon ang tibuok kabuhatan nag-agulo tungod sa kasakit sama sa babae nga nagbati. Apan dili kay ang kabuhatan lang ang nag-agulo, kundi lakip kita nga nagbaton sa espiritu ingon nga unang gasa sa Dios. Nag-agulo kita samtang nagpaabot kun kanus-a sa gupa nga mga anak sa Dios ug kanus-a luwasa sa hingpit. Kay giluwas kita tungod niining maong paglaom, apan kun makita nato ang atong gilauman, dili kana nato matawag nga paglaom. Kay lauman pabadiay ang nakita na. Apan kun mulaom kita sa wala nato makita, nagpaabot kita nga mapailubon. Sa samang paagi sa atong pagkahuyang, tabangan kita sa espiritu, kay dili kita mahibalo unsaon pagampo. Ang espiritu mismo mao ang mga liyupo sa Dios alang kanato, uban sa mga pag-agulo nga dili kasaysay sa pulong,
Ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa mga tao, nasayod unsay gihunahuna sa espiritu. Kay ang espiritu mangaliyo po sa Dios alang sa iyang katawhan, sumala sa iyang kabubuton. Nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya. Kadtong iyang gitawag sumala sa iyang katuyuan, kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron mahisama sa iyang anak, aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. Busa gitawag sa Dios kadtong iya nang gilain. Wala lamang niya tawga sila kundili gihimo usab niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya. Karon unsa may atong ikasulti mahitungod niini? Kun dapig kanato ang Dios, kinsay makigbato kanato? Kun wala magdumili ang Dios sa pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon alang kanatong tanan, dili ba hatagan usab kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya? Kinsay mangahas sa pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios? Ang Dios mismo nag-ila kanila nga walay sala. May makahukom ba kanila nga sila sad-an? Wala. Si Kristo Hesus mao ang nagpakamatay ug gibanhaw ug atua siya sa tuo sa Dios ug nangaliyo po alang kanato. Busa kinsay makapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo? Ang kasakit ba? Ang kalisdanan? Ang mga paglutos? Ang gutom? Ang kakabus? Ang katalagman? O ang kamatayon? Sumala sa kasulatan, tungod kanimo namiligro kami sa tanang panahon. Nahisama kami sa ihawunon nga mga karnero. Dili, hinuon, taliwala ni ining tanan, may hingpit kitang kadaugan pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Kay nakasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma, bisan ang kamatayon o kinabuhi, o mga anghel, o ang mga langitnong punuan, o mga gahom, o ang mga butang karon o sa umaabot nga kapanahunan, bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom, wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga naato pinaagi kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. Roma Kapitulo 9. Matuod ang giingon ko, iya ako ni Kristo ug wala ako mamakap. Ang akong konsensya nga gilamdagan sa Espiritu Santo mao ang akong saksi nga gibati ko ang hilabihang kasubo ug walay paghunong nga kaguol alang sa akong kaigsuonan, mga Hudiyo. Tungod kanila mahimo nga tungluhon ako sa Dios ug mahimulag kang Kristo. Kay sila mga Israelita man. Sila mga anak sa Dios ug ipaambit sa iyang himaya ug naghimo siyag mga kasabutan uban kanila ug gihatagan sila sa balaod. Ila ang matuod nga pagsimba ug nakadawat sila sa mga saad sa Dios. Kaliwat sila sa mga patriarka ug sa ilang kaliwatan na tao si Kristo. Ang Dios nga labaw sa tanan daygon unta hangtod sa kahangturan. Amen. Wala ako magpasabot nga wala matuman ang saad sa Dios, kay dili ang tanang kaliwat ni Israel mga pinili sa Dios. Dili usab ang tanang kaliwat ni Abraham mga anak sa Dios, kay ang Dios miingon man kang Abraham, ang kaliwat lamang ni Isaac mao'y isipon na imong kaliwat. Nagpasabot kini nga ang mga gianak sa Dios dili mao kadtong gianak sa tawhanong paagi, kundili ang gianak tungod sa saad sa Dios nga mao'y isipon nga mga matuod nga kaliwat. Kay ang gisaad sa Dios mao kini, sa tukmang panahon mubalik ako ug si Sara manganak og batang lalaki. Dugang paniini gisamkon ni Rebeka ang kaluha nilang anak ni Isaac
nga atong amahan. Sa wala pagani mahimugso ang mga bata, giingna na sa Dios si Rebecca, mag-alagad sa manghod ang magulang. Niining panahona, wala pa makabuhat ang mga bata og bisan unsang maayo o daotan nga angay kapasikaran sa pagpili. Apan tumanon sa Dios ang iyang katuyuan sa pagpili, dili pinasikad sa buhat kundili pinaagi sa iyang pagtawag. Sumala sa giingon sa kasulatan, gihigugma ko si Jacob apan gikasilagan ko si Esau. Unsa may ikasulti ta karon, may pinalabi ba ang Dios? Wala. Kay miingon siya kang Moises, kaluy-an ko kadtong buot kong kaluy-an, ug higugmaon ko kadtong buot kong higugmaon. Sa ato pa, ang pagpili sa Dios wala ipasikad sa pagbuot o sa buhat sa tao kundili sa kaluoy sa Dios. Kay ang kasulatan nag-ingon kang paraon, gihimo ko ikaw nga hari, aron ikapadayag ko ang akong gahom, pinaagi kanimo, ug karon ikapaila ko ang akong ngalan sa tibuok kalibutan. Busa maluoy ang Dios sa buot niyang kaluy-an, ug pagahion niya ang kasing-kasing ni adtong buot niya. Muingon unya kamo, kun matuod kini, nganong pakasad-on man sa Dios ang tao? Kinsa may makapugong sa buot buhaton sa Dios? Apan kinsa man ang makiglali sa Dios? Tao ka lamang. Makaingon ba ang yuta ngadto sa magkukulon? Nganong giingon ako nimo niini pagbuhat? Wala ba'y katungod ang magkukulon sa paghimo sa minasang yuta ngadto sa duha ka matang sa kulon? Ang usa mahalon ug ang usa baratuhon? Ingon ni ana ang gibuhat sa Dios. Buot niyang ipakita ang iyang kapungot ug ipaila ang iyang gahom. Apan nagpailob lang siyag maayo sa mga tawo nga iyang gikapungtan ug iyang gitakda ang laglagunon. Ug buot usab niyang ipadayag ang iyang himaya nga gibubo niya kanato nga iyang gikaluy-an. Kita nga gitagan-an niyang daan sa iyang himaya. Kay mga tinawag kita niya, dili lamang gikan sa mga Hudiyo, kundi gikan usab sa mga dili Hudiyo. Mao kini ang giingon sa Ginoo diha sa basahon ni Hosea. Ilhon ko nga akong katawhan, ang dili ko katawhan kaniadto. Higugmaon ko usab ang katawhan nga wala ko higugmaa kaniadto. Ug sa mga dapit nga sila kaniadto giingnan, dili ko kamo mga katawhan, tawgon na silang mga anak sa Dios nga buhi. Og si Isaias nipahayag mahitungod sa Israel. Bisan ang kaliwat ni Israel sama kadaghan sa balas sa baybayon, apan dyutay lamang ang maluwas. Kay ipahamtang sa Ginoo ang iyang hukom sa kalibutan, sa tuman nga kahigpit o kadali. Mahitabo gayud ang gitagna ni Isaias, kon ang Ginoong labing gamhanan wala pa magbilin ug pipila sa atong mga kaliwat, mahisama unta kita sa Sodoma ug sa Gomora. Ang ikasulti ta karon mao kini, ang dili mga Hudiyo nga wala maningkamot nga mahimong matarong atubangan sa Dios, nakabaton hinuon ni ining maong pagkamatarong pinaagi sa pagtuo. Samtang ang Israel nga naningkamot aron mahimo silang matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod, wala hinuon mulampos. Nganuman, kay ang ilang paningkamot wala man ipasukad sa pagtuo kundili sa buhat. Napandol sila sa bato nga makapandol. Sumala sa kasulatan, gibutang ko sa Sion ang usa ka bato nga makapandol, usa ka bato nga kapandulan nila. Apan ang mutuo kaniya, dili gayud maulawan. Roma Kapitulo 10. Mga igsuon, gipangandoy ko sa bug-os kong kasing-kasing nga maluwas unta ang akong isig ka Hudiyo, ug nagampo ako sa Dios alang kanila.
kay saksi ako nga mainiton kaayo sila sa pag-alagad sa Dios. Apan ang ilang pag-alagad wala magsukad sa matuod nga kahibalo, kay wala man sila masayod sa paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tao. Gigamit Ginoo nila ang ilang kaugalingong paagi, ug wala sila mosunod sa paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tao. Kay si Kristo mao ang katapusan sa balaod, aron himuong matarong sa Dios ang tanan nga may pagtuo. Mao kini ang gisulat ni Moises mahitungod sa pagmatarong sa tao pinaagi sa pagtuman sa balaod. Mabuhi ang tao pinaagi sa balaod. Apan mao kini ang giingon sa kasulatan mahitungod sa pagmatarong sa tao pinaagi sa pagtuo. Ayaw pag-ingon sa imong kaugalingon, kinsay mosaka sa langit, sa ato pa mupakanaog kang Kristo. Ayaw usab pag-ingon, kinsay manaog sa hadis, sa ato pa pagkuha kang Kristo gikan sa mga patay. Ang giingon mao, duol kaninyo ang mensahe sa Dios, anaa sa inyong ngabil ug sa inyong kasing-kasing, sa ato pa ang mensahe sa pagtuo nga among giwali. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo, ug sa kinasing-kasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Gihimo kitang matarong sa Dios, kay nagtuo man kita sa kinasing-kasing gayud nga naluwas kita, kay gipahayag manato kini. Kay ang kasulatan nag-ingon, ang nagtuo kaniya dili gayud maulawan, alang kini sa tanan, kay wala may kalainan ang Hudiyo ug ang dili Hudiyo. Kay usa lamang ang Ginoo alang sa tanan, ug panalanginan ang tanan nga magsangpit kaniya. Sumala sa kasulatan, ang tanan nga mosangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Apan unsaon man nila pagsangpit kaniya kung wala sila motuo? Unsaon man nila pagtuo kung wala sila makadungog sa mensahe? Unsaon man nila pagkadungog kung walay magwali niini? Ug unsaon man pagwali sa mensahe kung walay gipadala aron magwawali? Sumala sa kasulatan, pagkatahom sa mga tiil ni adtong nagwali sa maayong balita. Apan wala mudawat ang tanan sa maayong balita. Si Isaias moingon, Ginoo, kinsay mituo sa among giwali? Busa ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sa mensahe, ug ang nabati nagikan sa pulong ni Kristo. Apan mangutana ako, tinuod ba nga wala sila makadungog sa mensahe? Nakadungog sila. Sumala sa kasulatan, mikaylap sa tibuok kalibutan ang ilang mensahe, miabot sa mga utlanan sa kalibutan ang ilang mga pulong. Ug mangutana usab ako, wala ba makasabot ang katawhan sa Israel? Ang unang mitubag niini mao si Moises nga nag-ingon, himuon ko nga masina kamo sa katawhan nga dili usa ka nasod. Himuon ko nga masuko kamo sa nasod nga mga buang-buang. Ug sa walay lipod-lipod si Isaias miingon, hikaplagan ako ni adtong wala mangita kanako. Nagpadayag ako ni adtong wala magpakisayod mahitungod kanako. Apan mahitungod sa Israel miingon si Isaias, sa tibuok adlaw naghangyo ako nga muduol kanako ang katawhan nga masupilon o masinupapon. Roma Kapitulo 11. Busa mangutana ako, gisalikway ba sa Dios ang iyang katawhan? Wala gayod. Ako mismo Israelita, kaliwat ni Abraham ug sakop sa banay ni Benjamin. Wala isalikway sa Dios ang iyang katawhan, nga gipili na niya sukad sa sinugdan. Nasayod kamo sa giingon sa kasulatan mahitungod kang Elias, sa dihang nangalyupo siya sa Dios batok sa Israel. Miingon siya, Ginoo, gipatay nila ang imong mga propeta, ug gigunob ang imong mga halaran. Ako na lamang ang nahabilin, ug buot nila akong patyon. Unsa may gitubag sa Ginoo kaniya?
may gilain akong 7,000 ka tawo nga wala magsimba sa Dios nga si Baal. Mauusab kini ang nahitabo karon. May pipila